giklaro gyud ni Jesus nga ang Ginoo di ay nahigugma gyud sa kalibutan. Mutuo mo pagkamingaw. Giklaro lagi ni Jesus, mao man yung paborito kay nato nga verse sa Gospel, usan is mga paborito, John 3:16. Kay gihigugma, for God so loved the world that He gave us His only Son. Mutuo mo ana? Maayo. Nakaron, ang tao nga nahigugma, unsay iyang buhaton sa iyang gihigugma, silutan o panggaon? Sige, lingi ay mong tupad. Yung naimo kong panggaon. Sige na. Ang uban ba, gihilasan kayo mulingi, no? Timan iha, ang gugma di ay, dili din na sa specific person. Kalibutan ko'y gihisgutan, wa man higugmaas Ginoo, ingon, wa higugmaas Ginoo sa Padersiano, wa higugmaas si kinsa diha kaning magsigig rosaryo nato dinhi makaadlawon ana. Ang iyak kalibutan pasabot the whole world, apil na ang mga tao ug ang dili mga tao. Mao na nga kung kita sad maghigugmaay sad ta, higugma gyud ang tibuok sang kalibutan. Lisod kayog na higugma kas imong kuko, imo paganing sumpayan, pero ang imong kilay imong kiskison. Sa to pa nahigugma kas imong kuko, ang imong kilay imong gidumtan. Ansaman? Sakto? Gusto nimong i-preserve ang imong ilong, imong yung patason ang imong ilong. Unya ang imong palupyan tube, imong giputol. Wa nimo higugmaa ang tibuok nimong lawas di ay, no? Mao na ang nindot gid ay tibuok. Nakaron musilot ba ang nahigugma? Dili. Muna nga gisundan sa ni Jesus pagsulti kay wala gipadala sa amahan ang anak ug wa sa kumuanhi aron pagsilot sa kalibutan, kundili aron pagluwas niini. Salvation, dili silot ang ihatag sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Muna hunongon ta na ginang istorya nga sus gisilutan na gyud ko sa Ginoo sa akong pagkamakasasala. Daghan kayong mo text na ko ana, Father, gisilutan na gyud ko sa Ginoo, bayad na ni sa akong mga kadautan, nasuko na gyud ang Ginoo nako, mao ning midangat nako ning mga kadaot sa kong kinabuhi. Wa kasilutis Ginoo eh. Sige, lingay mong tupad. Dasiga na, ina, dili di ta silutan sa Ginoo. Sige, ina. Di ta silutan. Ikaw niya padir, nganong purti mang daghanang pag-antos, nganong purti mang daghanang problema, nganong purti mang daghanang kasakit sa kalibutan, wa di ta silutis Ginoo ani sa atong pagkadautan. Gani mo ingon pamanggani ka padir, kanang mga linog, kanang mga sana kamatay, kining gubat, kining mga tsunami, kining mga COVID-19, resulta na ni sa atong pagkamakasasala. Di na silot. Ya karong ra ba kuno, lipay kita nga mo init, di manday kuno ni muuwan og mga 3 ka tuig. Zaman di na silot. Nawa na, tutok na muna ako. Silot na pa dito. Mao na, kay ang ato manggong gitawag og silot, kanang magkalisod-lisod ta. No? Kana bang ipanis ta. Tanawa ragod sa unang pagbasa, ang mga apostoles nga nagtinarong og tudlo dito sa templo, ang sa may nahitabo, gidakop o gibalhog sa bilangguan. Human, niadtong anghel, gipagawa sila, nanudlo na sila sa templo, gidakop na saan. Hangtod yun, o ato ning i-fast forward, hangtod yun nga,
gipatay gid sila. Nya silot ba to nila? Silot dili. O mo na kanang tanang na priso wa na silote, gipriso lang. Mo na siya. Ikaw asawa, wa ka silote, gitamparos lang sa bana. Ikaw bana nga nangabit nya karon na paralyzed na, wa ka silote, na paralyzed lang. Nasa nisulti gigabaan. Kamu no mga buangon jud kay mustanan. Wa sad na kanang gaba, kanang gaba wa na. Ayaw mo pagkunahunaan ng gaba. Ana kay ang gaba related magyapon na sa silot. Wa ay gaba. Kanan ka, sus ikaw supak-supak kasi imong ginikanan, gabaan gyud ka. Ayaw ana. Gitawag man nagkarma. Wala na. Di na tinuod. Nakaron dinhis kalibutan giklaro sad ni Hesus ang tinuod nga silot. Kinsa may mosilot sa kalibutan, kinsa man ang atong binuhatan. Ningon si Hesus diri sa atong ebanghelyo, ang tanan nga motuo sa anak dili silutan. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na. Ana mo na siya. Di kita motuos Ginoo gisilutan ta. Kinsa may nisilot nato ang atong wa pagtuos Ginoo. Ang Ginoo ba mo nisilot? Dili. Ang atong wa pagtuo. Nya giunsa niya pag-explain. Kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios o kini mao ang silot. Ang kahayag ni anhi sa kalibutan, siya may kahayag. Apan gipalabi sa mga tao ang kangit-ngit kaysa kahayag. Mao na siya. Padahal ko na nang hayag kay ning atong palibot, namay ni daig din hikaron kay padong naman ta magpista. Isa hayaga simbahan pa diroy, pista na jud kayog espiritu. Okay, naghirikada gud ta karon. Karon last day ron sa atong hirikada, hirikanhong motorkada. Nya akong gihangyo nga ang tanang mga kapilya muda sa ilang mga santos moroy atong grand hirikada or hirikanhong motorkada karong gabi katapusan ikapitoro natong adlaw nya ugma opening salvo na sa atong nobinaryo, first day sa nobina, alas 5:30 sa hapon ang main nobina nya. Ang atong misa ugma alas 6 o alas 12:15 ato laning tawgon og minor novena masses. Na karon hayag na kayong simbahan. Unya bisag naay daghang mga suga, mupili kita nga atong pagnon ang tanang suga. Nindot tanawon dili. Pagnon mo nindot? Wa na. Nya naay gipamutang natong banderitas ato yung pamutlon. Ang zaman, munindot pa dili. Kinsa may nakaingon ana, kita nga nagdesisyon. Pasabot ang musilot nato ang atong dili pagtuo, dili pagsunod, dili pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Pariharagon na anang inahan, ingnon niya iyang anak, ayaw pagduwa anang kutsilyo ha, kay masamad ka. Wag yun mo toong anak, sige yung duwa, taon-taoran, ngaab na, dool na sa mama, agas ng dugo sa tudlo, giing nanti kang, nakaapan lang sa mama, moingon man, giing nanti kang ay pagduwa, punaan hinog kusi, punaan og hapak, ingnon sa mama, ayaw pagdagandagan niya sa tugkaran, kay madagma ka, na, supak yun, dagan yung mayo, dagma dayon, daiglingi ang bata, ini ka umod sa bata, daiglingi is mama, yung mama mao na, bangon ka, yung nanti kang ayaw dia pagduwa. Ang pagsupak na to, kana bang ingnon, Father, ayaw yung hikap ana ha, kay mo resulta ra ba na, yung pare, lami man, kausalang, sus, masakpan bitaw, nga kay 13 years old man, na,
molesting minor ana gikasuhan na pagkaso na sige nagpanghupaw ang pare. Ay, Ginoo, saan man gitaktak na sa iyang pagserbisyo, dili na makamisa, na pertinanggo ula nga naman hikap man. Diya pati kausa na inihagad na ko ba kauyon rabasag ko siya nga kausa langgod pader nako bitaw sa no nako kana nindot na kausa lang ko siya rob suwayan ta gini ana sus ga imagine ako pastag bisag hapit na ko mo sa isinta karon maka pamabdos pamanggitingali ko ako nang gi-imagine daan nya man say problema kay single mo sa siya nako pastag mamabdos no nya tiksan ko ikasunod mga buwan padirwa na ko tunghae halala na unsa na ni unsa kay akong batio no ano ba maka-imagine mo niya magmisa ko diri magsige na ko gingon unsa kay resulta ron to gapasik up ra ba to nagpa-pregnancy test ra ba to ron unsa kay resulta niya magsige ko diri misa ba unsa ka no akong bation niingon ko niya ayaw lang gyud kay ang kausaw niya mahimo niya ang lifetime wala na ko gidayon basig sunod simana na lang kana bang maminaw tas Ginoo ba di kita masilutan manalitan mo yung Ginoo higugmaay mong kaaway nya naagi gisigig pangaway nimo na gisig daot nimo unsa man mangaway ka dili imagine ang sugo sa Ginoo nagsugo bang Ginoo nga mangaway ko nya may ka supakon ko ni mayning patagbo ning panuway nako gasalig na lang gini siya mauna lang gini iyang batasan gatuog siya daog jud ko niya bi mo ding suklan igsukol nimo pinusilay mo nya wa mo mga matay kay natapsingan ra kay di masamo kamaw kay mo pusil na nga admit sa ospital dako kay gasto na nga paralyzed na mo ana amungon pa ninyo din simbahan magsolicit pa mo padadaan pa ninyo ang mga bill sa ospital perti ng daghanang nagantos nya maghilak na ka di ba hoy tubag nya di man to gasugod wa man ka mo tuo nga higugmaay mong kaaway makigpatay man gyud ka mao nang nagantos na ka tanawa ang gibuhat karon sa Russia ug sa Ukraine wa maghigugmaay gagubat sila murag gisilutan ang tibuok kalibutan purting daghanang kasakit nga tong giatubang karon nyag mo gawas po ni mo mahitabo po ning gubat na sad kuno sa China ug sa Taiwan ug madayo na duol na lang gis ato murag gisilutan pero unsa may hinungdan nga nag-antos taron sa krisis daghang nangasira nga mga kompanya daghang nakulban sa ilang kaldero nga mga magtrabaho wa na ipakaon sa ilang mga anak inflation pay imo porting taasa ngano man tungod ra gid anang ilang pag supak sa pangulo sa Russia pangulo sa Ukraine supak anang pulong sa Ginoo paghigugmaay kamo pagpinasayloay kamo paghinatagay kamo karon ingon ang Ginoo nga ang imong naong paputiya ningon ang Ginoo na ningon wa tanawa nang paputis naong di ba hadlok na kay na sa sigas adlaw magsige na lang yung kainit di na sila ma-enjoy sa heat of the sun naturally ba nga naman ila namang giguba ang ilang naong amura sila gisilutan no labi na jug ma-infected na kay dali na kayong maigo sa mga abog dali kay muriak kay nangakuha naman ang katong natural nga kanang mga defense ba kanang say tawag anang immunity sa atong lawas against sa exposure sa environment naman ni immunity atong lawas certain degree nga makasukol siya ana imo namang gitangtang
awa na ma-infected na ini ka-infected lolo adto na sa kas dermatologist pagkamahala ra bagbayad aning ni ang mga tambal spanit mahal kay na nya di man ka ka-afford nya na sugod na magkalata ang imong mga naong dire adto na sad kas pare suwat na sad ka ana ingon sang pare na sige kog awhag ngayon nagkulori ang naong to anasad infected na sad maapil ra bang pare aka na lang na ang sogos Ginoo ayaw mo pakighilawas kana mga batanon bang nag-uyab-uyab wa man gidili ang panag-uyab ingon ako pader gidili bang pag-uyab nako wa pero siguro ang pagpanguyab nimo Diyos nun ang imong pagpanguyab kung minyo ka ayaw panguyab di na ka-allowed kung ulitaw kag dalaga panguyab mo sa pila may edad nako sugod kung kanus ami pitik ang imong kasing-kasing kung nisugod og pitik mga 9 anyos panguyab dayon ana bitaw gugma ko na kung nag-abot giday mo ana pero sa may sugos Ginoos mga manag-uyab purity virginity ang i-maintain dili premarital sex dili ng intimacy physically layog-layog kuot-kuot mabutan na nang magsugat ko makakita ko ani mga estudyante dinhi sa ato nga mga high school na aman diha inig pamuhi masugatan man nato naagi mga gagmay pakaiglawas ang laki nipis kay iglawas na nag-uniform ba sawit yung maayos kamo agbay yun nindot biya sa tanaw kay mga cute man kay sila mga nipis pa kay mga lawas nako kana magtinukhangay na magkugos na sa nagbata kay pabunyagan way mga kasal tua i-delivers ginikanan hinaot pa unta nga kanang ilang agbay-agbay kanang hugot kay nilang pagginunitay dili unta mo resulta sa pagsupak sa sugo nga you shall not commit adultery or premarital sex kay kun hunungon lang ginas mga batan-on ang premarital sex purting nindutas ilang kaugmaon way mga kalisod nga bation kaayo ang ginikanan pero supakon murag yung gisilutan sila o ang ilang mga ginikanan nga nag-atiman nila additional budget kauwaw kahugno sa paglaom daghan king silot muna kung ingnon sad mos Ginoo pamalit mog slots ay gyud supaka supak na ikagisilutan gyud ka yan ingon man ko 10 slots challenge daghan baya kayong ni-respond sa akong 10 slot challenge na natoy akong pilan na ihap na mo to bana-banaon lang nako sobra na 20 ka buok tag 6,000 ba 6,000 kay 10 slots sa SBF DAG 5,000 nya 10 slots sa GPHJ kaning atong parapista tag 100 man ni 1,000 6,000 lingaw kay ko magtan-aw sa anang 6,000 yan nasa imuhatag 10,000 kung unsa man asa man nga challenge sobra man ni siya ug ari nako sa kuan ari nako ibutang sa GPHG sobra sad 10,000 man ari sad sa to SBF DAG sobra sad kay 5,000 raman ingon din sila mo take sad ba nga ako ala na pa der napo lang na ka duha katag na po sa SBF DAG ako lang yan ng punan before mo end ang nobina nindot ano ato na sa siya sa GPHJ record na yun ano man mo malipay wagin mo mo kuan wagin mo mo nabi na malit ato din na malit congratulations kada gid ninyo palit malipayon gyud mo tanawa ang ato rong halin sa atong SBF DAG as of yesterday niabot na og 14,881 ka slots patpat ang ato sad nga GPHG niabot nag 19,502 ka slots patpat ikaugmaan ni abot na ni og 20,000 di ba or mosobra pa mahuman dayon 20,000
25,000 naman lang kapin. Naghandaghan pa man din tinuod. Pero pa masad magsugod ang atong kuan niya. Magsige mog 10 slot challenge. Hurot din eh. Kung sa may batio nato, kada nato palit og slots, malipayon. Kada sa nako dawat sa inyong gipalit nga slots, unsa may akong gibati, malipayon. Pagtanaw sa Ginoo nga nagtinampuhay ta dinhi para sa pista ni San Vicente Ferrer ug para ni ining kalambuan sa simbahan ni San Vicente Ferrer, unsa man say bation sa Ginoo ug sa mga anghel o mga santos, malipayon. Nya kung kanira bang Ginoo kun mo'y malipay, iyang ihatag nato ang iyang kalipay, mauna ma times 100-fold ang atong kalipay. Ang grasya sa natong gihatag ma-multiply sa nag 100-fold. Nay nangayo na kog hinabang karon, perti na jud kuno niyang lisura nya kay kauban mami didto sa kahugan sa una, kay bawo mo siya sa akong kinabuhi ug sa akong giagian. Ako ra siyang gipahinungduman, nganong naglisod man ka, ako wa lagi. Pareha naman tag sinugdanan dito, nganong ikaw naglisod, ako wa, swerte lang ka pader. Giswerte ka. Mao ba na saktong tubag? Dili. Ang saktong tubag tungod kay naningkamot ka pagsunod sa Ginoo. Wa gitaong naningkamot pagsunod sa pulong sa Ginoo nga nagkalisod-lisod. Ang mga apostoles bisag gibutang sa karsel, sayon kay nila ang paggawas sa karsel. Bisag gipanglatos, sayon kay nila nga malipay bisan pas mga pagpaantos kanila. Dili lisod, nga naman nagsunod sila sa Ginoo. Kung ang kalipay nga dili mapalit og bahandi, gibati sa mga apostoles sa dihang gilato sila, gipreso sila, giloto sila, gisaway sila. Kung gibati nila ang kalipay, tungod kay nagsunod sila sa Ginoo, samot pa nga sayon kay ihatag sa Ginoo ang kwarta nga atong gikinahanglan. Tungod kay nagsigi sa tagsunod sa Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan ug ang halin ipanghatag ngadtos mga kabos. Ikaw sabi mahibilin ako, Lord. Siya, ako mo ay mahibilin diha nimo. Nya kung naa nako diha nimo, wala ka nang hahanapin pa. Mao nang ang atong tubag sa Salmo, unsa to? Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Namati man siya. Ito manon din niya ang tanan natong hangyo, wala ka nang hahanapin pa, pero kinahanglan mahimo usa ka nga kabos. Ayaw gyud pagpadato kay ini kakabos na nimo, mamati ang Ginoo. Muna dinhi ako nagpakakabos gyud ko, wa ko'y giangkon nga kwarta dinhi to the last centavo, mo nang namati sa dang Ginoo, daghan sad ang iyang gitandog nga mga kasing-kasing aron mo punit sa atong mga mopalit sa atong mga slots. Gani magduwa-duwa pagita, gihimo lang natong duwa-duwa 10 slot challenge. Kuanda yon gitandog sa Ginoo nya, kamong wa matandog, pagpatandog na mo aron sad mo malipay. Ayaw mo pabilin diha sa kangit-ngit, manindog na ta kadtong nangatandog.